Isip Bishop na ningkamot kong makailas sa kabatanunan ug mutabang nila sa dalan sa pakigsaad pinaagi sa pagprioridad nila kanunay. Bisita ko sa kabatanunan ug sa ilang ginikanan, mutabang ug mutambag nila nga diha sa panimalay ilang makatunan ug masunod ang mga baruganan sa ebanghelyo. Muadto ko sa templo kuyog sa kabatanunan. Nagkat-on sila sa kaimportante sa paghimo ug pagtuman sa pakigsaad, pag-andam sa pagdawat sa Melkisedek nga pagkapari, pagserbisyo ug misyon ug pag-ugmad ug mahangturong pamilya. Si Presidente Russell M. Nelson misulti sa kabatanunan sa simbahan. Gireserba sa aton langitnong amahan ang daghan sa iyang labing halangdon mga espiritu alang niining katapusang hugna. Kantong halangdon nga mga espiritu mao kamo. Mga bishop ug presidente sa branch, responsibilidad gayud ninyo ang nagtubo nga henerasyon ug naglakip kini sa kabatanunan. Aron makatutok siya sa kabatanunan, ang bishopric mo diligar sa mga buluhaton ngadto sa opisyales sa ward o branch, mga leader sa quorum o organisasyon ug sa uban pa. Kining mga buluhaton maglakip sa mga interview o pagtambag nga wala gitino ang bishop ang mubuhat, pagplano o pag-apel sa kalihukan o pagpanudlo o pagbansay. Ani ang upat ka dinastig nga paagi kung unsaon nimo isip bishop o presidente sa branch nga makaugmad og kasuod sa kabatanunan. Una, mopalambo og kristohanong relasyon sa matag batanon. Mula-ila sa matag young man o young woman. Bishop nagrepresentar ka ni Ginoong Hesukristo. Makihigala nila og mugiya sa ilang paglakaw sa dalan sa pakigsaad. Sa giya sa kinatibuk-ang tamdanan nga basahon, ang bishop makikita og mo interview sa matag batanon dili mo minos kaduha sa usa ka tuig. Ang Espiritu Santo mugiya nimo sa imong mahigugmaong pagtambag nila sa Kristohanong paagi. Ikaduha, magkikita kanunay sa mga ginikanan, mga leader sa kabatanunan ug mga tigtambag. Samtang nagligon sa kabatanunan, ang bishop makigtinabangay sa ilang ginikanan ug musuporta nila sa ilang responsibilidad sa pagtudlo sa ilang mga anak sa ebanghelyo ni Jesucristo. Ang bishop makigtinabagay usab sa mga leader sa kabatanunan sa ward, ilabi na sa kapangaluhan sa young women, ingon man sa mga tigtambag ug espesyalista. Sumala sa tamdanan nga basahon sa simbahan, mopahigayon og Youth Bishopric Council meeting matag bulan. Nindot kini nga oportunidad sa kabatanunan sa pagpalambo ug kinaiya sa pagpangulo. Ikatulo, maghimo kanunay og mapuslanon og makadasig nga mga kalihukan. Ang kabatanunan ganahan og mga kalihukan, mga bishop ug leader sa kabatanunan, pagbaton kanunay og kalendaryo sa kalihukan. Kini nga mga kalihukan mapuno sa kalingaw, pagkat-on og sa espiritu kung nahisubay sa upat ka bahin sa paglambo nga naa sa giya nga basahon sa kabatanunan. Ang mga bishop ug mga leader sa kabatanunan magplano og kalendaryo sa mga kalihukan. Espiritual, sosyal, pisikal, ug intelektual. Ikaupat, moapil sa mga klase o pagpanudlo sa kabatanunan kutob sa mahimo. Bishop, ikaw ang presidente sa aronlik nga pagkapari sa ward. Tibong mangulo sa pagpanudlo o pagbansay sa quorum sa pagkapari ug mutabang pagtudlo sa mga deacon, teacher ug priest sa ilang katungdanan o responsibilidad. Ikaw makatabang usab sa pag-andam nila sa pagdawat sa Melkisedek nga pagkapari ug pagserbisyo sa misyon. Ang bishop ug ang iyang mga magtatambag moatiman usab sa organisasyon sa young women. Hatag og bililohong giya, suporta ug pagbansay sa pagpangulo pinaagi sa pag-apil sa mga meeting o kalihukan sa young women. Bishop, samtang ikaw o palambo o kristohanong relasyon sa matag batanon, makikita kanunay sa mga ginikanan, mga leader sa kabatanunan o mga tigtambag, maghimo kanunay og mapuslanon o makadasig ng mga kalihukan ug moapil sa mga klase og pagpanudlo sa kabatanunan tuto sa mahimo ang Ginoo mo panalangin sa imong mga kamot ug makasenati ka og kamaya sa kristohanong gugma ug pagpangulo. Ang pagtuo sa kabatanunan muligon, ang ilang pagsalig diha sa Ginoo mulambo ug sila mohimo ug motuman sa mga pakigsaad nga mugiya nila balik sa iyang presensya.